building symbolizes hope, opportunity, and a brighter future for every child it will serve. Hinayon ang gisubhan pinagi sa groundbreaking ang gilawmang lawak tunghaan alang sa special education kun tinunan nga adunay kabilinggan sa kaugalingon nga tukoron sa Lantapan Central Elementary School sa poblasyon Lantapan. Gikan sa kortesiya sa hugpong sa Join Together Society Philippines, diin mga Koreanong naninguhang makatabang sa komunidad dinhi sa nasod pinagi sa pagpalapad sa edukasyon isip nakig partners sa pagamahanang lokal sa Lantapan. Gani sa buhatan ni Honorable Ernie De Vivar, gipadayag ang ilang mga katuyuan og dili lang ang Lantapan maoy napahatan sa ilang mga proyekto apan daghan na nga lungsod ning lalawigan ang ilang natukuran sa lawak tunghaan lakip ang IP School. Lawas nun usab nga gibisita sa grupo ang site nga pagatukuran aron pagsiguro nga mahaom ang luna alang sa gambalay nga bisan ang pag-layout diha ang ilang presensya og partisipasyon. Pinagi sa hiniusang tumong alang sa edukasyon, partnership tali sa Department of Education, Join Together Society o LGU Lantapan aron matakdo ang kinatibuk ang pondo sa isa ka gambalay nga mulangkob sa tulo ka classroom alang sa mga tinunan. Atol sa groundbreaking ceremony, diha ang pipila ka membro sa JTS Philippines, Dr. Rolin De Sumuoy, LGU Lantapan, pinaagi ni Honorable Ernie De Vivar o Engineer Giselle Pacturan. Gumikan kay sila mo'y direct supervisor sa pagatukurong gambalay. Sumala pa ni Mr. Aisin Bagyo nga dako kini og tabang alang adtong special children nga nagtungha sa ilang tunghaan ilabi na ang aniya sa poblasyon. Gumikan kay adunay dugang lawak tunghaan nga moabi-abi sa maong mga tinunan. Gumikan niining maong lawak tunghaan na pinagi sa JTS og LGU Lantapan, mas mudaghan pa ang ilang matudluan nga mga special children. Nagpirmahanay usab ang matag panig sa Memorandum of Agreement atol mismo sa groundbreaking aron mas lig-on nga kapasikaran ning partnership sa unang higayon tali sa JTS og LGU Lantapan kaabag na ang Department of Education Division of Bukidnon. Nagpasalamat usab si Mr. Jacob Roh ngadto ni Dr. Victoria Gazo sa padayong pakig-alayon niini alang sa pagpalapad sa edukasyon pinaagi sa mga school buildings nga ilang natukod sulod ning lalawigan sa Bukidnon. Sanglit diha siya atol sa groundbreaking ug usa siya sa misaksi sa maong proyektong pagasugdan isip presidente sa JTS.